City Health o City Hospital nagtudtod sa kaso sa meningococemia. Charger sa cellphone nakaingon sa sunog sa mga barangay sa mga dakbayan sa Sugbo ug Talisay. Mga tinubdan sa tubig sa MCWD nang hubas, supply sa tubig, girasyon. Mga pananom ug mga pagpamuhi ug mga hayop sa mga mag-uuma naapektuhan sa kanihit sa uwan. May hapon sugbog Kabisayan, 15 kabalay na ugdaw samtang laing upat ang nakanan sa kayo sa sunog sa magkasikbit nga barangay sa mga dakbayan sa Sugbo ug Talisay. Charger sa cellphone ang nibuto ang hinungdan sa sunog. Kinigyaksyonan ni Ray Pasaporte. Giisa sa Task Force Alpha sa Bureau of Fire Protection ang sunog nga niigo sa duha ka barangay sa Cebu City ug Talisay City kaganihang buntag. 15 kabalay ang nangaugdaw nga ginama sa mix ug light materials samtang laing upat ang partially burned. Ang mga balay nahimutang sa Sitio Ulingan sa Barangay San Roque Talisay ug Sitio Laray sa Barangay Inayawan sa Dakbayan sa Sugbo. Ang alarma na dawat alas 9:37 ug gideklara fire under control alas 9:59. Sa inisyal nga investigasyon, nagsugod ang sunog sa balay ni Estelia Runtal nga gama sa mix ug light material. Hinungdan, daling ni dako ang kayo ug nikatap sa balay sa silingan niini. Biyaan nga charger sa cellphone. Charger sa cellphone sa balay ni Estela Runtal. Si Estelia nagkanayon nga bag-o lang niya gi-charge ang iyahang cellphone ug iyang gibutang sa hagdanan sa wala pa siya nang labagawas sa ilang balay. Ang iyang anak nga babay nga diha sa gawas sa ilang balay maoy nakadungog ug buto. Walay nahipos nga butang ang pamilyang Runtal apan nagpasalamat si Estelia nga nakaambak sa ilang balay ang usa niya ka anak. Nag-charge ko. Ay mo tong cellphone nga charge. Kung tumura sa dayg isudan mo charge sayo pa? Mau pa'y pag-charge. Mau pa dyan kay lupat ko. Yaw ako, nikawas ko dayon. Kato yung charger nga gigamit, ma'am. Sige, nakagamit. Oo, mau ni agamit na mo. Original. Ha? Dugay na to. Uy. Mau ni gamit na mo, good. Tuniwa mo kadungog buto, ni buto ang Siya may nakadungog, akong anak. Ang kong ate, baho lagi sunog, matupatan ano ko sa taas, ni ulbo naman yan, ni buto. Mato ni dagan ko kalit, may ko, la sunog, ugtaw na dyan amo, ah. Ano ko nga, ugtaw na dyan amo, ala, wala dyan tayo mahimo, mabalik ko sud, pero di naman ko kasud, kaya ang mga kayo nagtagak-tagak naman. Unang nakaresponde sa alarma ang kabumbiruhan sa Dakbayan sa Sugbo apan sa ilang pag-abot. Dako na kaayo ang kayo. Hinungdan, ilaha kining giisa sa Task Force Alpha. Gumikan sa kainit sa panahon mitambag ang kabumbiruhan sa publiko nga mag-amping kanunay ug dili mo kumpiyansa aron malikay sa susamang katalagman. Dako na kaning kayo pag-abot na mo dere. Dako rin na din. Dako na din kayo sa kuwan magdawa na may kasimping dere kay. Dere naman ang kayo, ni kuan na ba? Uliada na. Pero sir, mas dool man unta ang Talisay kaysa Cebu City aning area. Kita mo unang natawgan ang mga tao wa katawag Basin ang caller dito may nagtawag sa ato 160. Kaya nga ato 160 to amo dito sa kuan nakabisa Florian, Cebu City. Bantayan yun na to kung magamit sa itong appliances labi nagdili yung mga original na yung mga China made, na yung mga made sa kuan ato gyud siyang bantayan. Mao na siya. Gibana-bana mukabat sa 100,000 pesos ang kinitibok ang danyos sa sunog. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Susihon sa mga kadagkuan sa kapulisan ang reklamo nga naggamit og mga police escorts ang incumbent mayor sa sugod sa inyang pagpangampanya. Matud ni Senior Superintendent Clifford Gayranod, gidili ang pag-escort sa mga pulis sa mga politiko panahon sa kampanya. Gitugutan lang ang pag-secure sa mga pulis sa usa ka lugar kung adunay pahigayon nga dakong rally. Ang kandidato pagkamayor sa sugod nga si Dean Severo Dosado mireklamo nga gigamit ni Mayor Lisa Marie Durano Strigan ang mga pulis ug mga kafgo sa iyang pagpangampanya. Ang reklamo gisangat na
nga nilusado ngadto sa COMELEC samtang gipanghimakap usab ni Strigan ang nga aduna siya mga armado nga goons ug mga bodyguards. Kasi inyo man ang gipungutana, and I was not aware of that, but as incumbent mayor, pwede man siya na mag-request na for security, like places of engagement, because the PNP will be securing for security, kasi baka magkagubot or for peace and order naman. Pero bawal yung magpa-escort ka ng police or ng CAFGO kasi under COMELEC control tayo ngayon. So I will check on that matter. Dugang mga ebidensya og testigos gihipo sa kapulisan alang sa pagpaligon sa ilang ipasaka nga kaso batok sa mga suspect sa pag-ambush sa Chief of Police sa Poro. Kini giaksyonan ni Carlo Becerra. Gitahasan ni Police Senior Superintendent Clifford Gayranod ang Provincial Investigation Detection Management Bureau sa pagkuha og dugang ebidensya og affidavit kabahin sa pagpusil patay kang Senior Inspector Jonas Tahanlangit niadtong Abril 3 sa San Francisco, Isla sa Camotes. Matud ni Gayranod, ang grupo manguha pagdugang ebidensya og affidavit aron mapaligon ang kaso nga ilang i-file batok sa mga suspect. We sent another team from IDMB at 3 o'clock this morning to gather more evidences and more testimonies, kasi basing on the pictures from the CCTV footages, from informations we have gathered from other sources, na may mga pangalan na ni-crop up, pati Dugang paniya, aduna pay lain duha nga sakay ni Tahanlangit sa pick-up nga ni kanaog sa wa pa mahitabo ang pagpamusil. pinagalitan ko kasi hindi lang dalawa pala yung sakay niya doon sa pick-up. May mga kasama pa siyang iba. So parang 5 sila. So yun ang makapagbigay din natin ng statements at saka affidavits at saka testimonies. Now, may mga Sa pagkakaroon, gilauman nga makahimo og artist sketch ang mga investigador sa kapulisan sa San Francisco. Alang sa Aksyon Bisaya, Carlo Becerra, News 5. Cebu City Medical Center mi-insister nga dili meningococemia ang namatyan sa 3 anyos nga bata gikan sa Tehero. Apan matud sa City Health Department, ang nurse ug doktor sa maong ospital ang mipahibalo kanila nga adunay kaso nga meningococemia sa ilang giatiman. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote. Human namatay ang 3 anyos nga bata nga gituhuan nga namatay tungod sa sakit nga meningococemia. Laing bata ang gihaya sa Barangay Tehero, Dakbayan sa Sugbo. Apan matud pa, suka kalibang ug dili meningococemia ang namatyan niini. Hangyo sa mga tagtungod nila nga di sila kadlukan kay dili makatagod ang gikamatyan sa masuso sud sa Cebu City Medical Center. Apan ang apuhan sa bata nagduda sa kamatayon sa iyang apo. Gamay na kay duda gamay na. Video kay na may natatak ko kay na may natakpan ko. Siksuka ba? Pagkakuan, naubsan sa tubig. Di makakusap sa CCMC nga sila'y may pahibaw nga meningococemia ang gikamatyan sa 3 anyos nga bata ni adtong Marso 29. Matud pa, igura nilang gipahibaw ang ginikanan sa pag-inom o prophylaxis o pagtudlo nila og prevention sa posible nga pagkatap sa sakit kung tinuod kini. Gibarugan sa CCMC nga acute gastroenteritis with severe sepsis secondary to pneumonia ang gikamatyan sa 3 anyos nga bata og dili meningococemia. Apan wa sila mo kumpiyansa og nanginom og tambal ang mga medical staff sa CCMC. Gipanglabay o gidisinfect usab ang mga gamit sa ospital sa bagtuo nga meningococemia ang sakit sa namatay. Meningococemia is just a consideration. So since we have the consideration of meningococemia, we have to do prophylaxis. And prophylaxis, that's a preventive measures towards those persons in close contact to the patient. Apan matud sa Cebu City Health Department, ang infectious nurse sa CCMC ang may pahibaw kanila nga dunay suspected meningo case nga ilang gimonitor. Pag Abril 1, personal usab nga nanawag ang attending physician sa CCMC sa City Health nga meningococemia gikamatyan sa bata base sa diagnosis sa ilang consultant. I don't know what happened. Basta this is what really happened. I have my staff nurse
We just want to make it clear that it doesn't come from us. We just want to do the action that we are supposed to do. And the issue of meningococcemia is a miscommunication part. Because as a hospital, naalagi pa consider ang doctor at the time for meningococcemia, but it doesn't mean it's meningococcemia already. Giangkon sa CCMC, nga wa sila makakuha og specimen gikan sa bata alang sa lumbar top cerebral check kay wa sila kahimanan ini. Matod sa Department of Health, kinahanglan ang laboratory test aron pag-confirm nga meningococcemia ang gikamatyan sa bata nga pakyas nga nabuhat sa CCMC. Gisusi usab kun dunay kalambigitan ang paghaya sa uyuan sa 3 anyos ni atong Pebrero sa kamatayon ini. Alang sa Action Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Gisugyot ang pagdeklarar og usab sa state of calamity sa tibuok lalawigan sa Subo tungod sa nasinati nga epekto sa El Nino. Kapin 44 milyon ka pesos ang gipropose sa Kapitolyo alang niini. Si Jinky Rusit sa detalye. Base sa assessment sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office, halos tanang mga lungsod sakop sa lalawigan sa Sugbo ang nakasinati na karon og grabing epekto sa El Nino. Ang Provincial Agriculture nakadawat na og taho nga dunay pagpangliki sa mga yuta sa pila ka mga dapit ug menos na sab ang ani karon sa mga mag-uuma. Tungod niini, mihimo sila og 1-year action plan aron di mahitabo sa lalawigan ang gidangatan sa mga mag-uuma sa Kidapawan City sa Cotabato. Si Governor Junjun Davide nagtinguha nga subling ipaubos sa state of calamity ang tibuok probinsya. Well, wa pa man ko nadunggan, wa pa may nagmarcha din kita because our farmers realize nga they've been getting help from the province. Now we are tending to the needs of our farmers. Last year pa man at tagasugod og panghatag og mga relief packs to our farmers, even seeds for planting, no? So Tungod sa epekto sa El Nino, miabot sa 44 million pesos ang gipangayong pondo karon sa Provincial Agriculture Department, Provincial Veterinary Office, Provincial Social Welfare and Development Office, Provincial Disaster Risk Reduction Management Office ug ang Provincial Information Office. doon na sila funds for sa FSDT, no? And doon na punta sa itong disaster fund. Kana itong ganito. Kana na ito kwao ng pondo for in the event nga worsening kining El Nino. Sukad nagsugod ang El Nino Mayo sa nakalabay nga tuig, miabot na og 2,500 ka mga sakos sa bugas ang naapod-apod sa PSWDO ngadto sa mga naapektuhang mga residente labi na sa bukirang barangay sa mga kalungsuran. 31 ka mga munisipyo na sab ang natabangan sa ilang water supply. Si Governor Davide miingon nga ubos sa iyang administrasyon, di gyud niya pasagdan ang mga mag-uuma sa Sugbo. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Giabagan sa City Agriculture Office ang mga mag-uuma sa bukirang barangay sa Dakbayan sa Sugbo kansang mga pananom ug kahayupan na apektuhan sa kainit sa panahon. Kini giaksyonan ni Edwin Cañete. Mga mag-uuma sa mga bukirang Dakbayan sa Sugbo mireklamo sa nasinati nga epekto sa El Nino. Mato di Cebu City Agriculture Office, hapit matag adlaw sila mo pahigayon og tapok-tapok uban sa mga mag-uuma dinhi sa Sugbo. Dini niya nasayran ang ilang mga problema ug kadaot sa ilang umahan alang sa pag-assist usab sa gikinahanglan nila nga itunol nga hinabang. Notice po na to sa as we observe no around sa lugar conjured kina yung medyo apektado na gid kayo ang mga apektado na gid ubang mga produkto. Labi na gid sa buwakan yung napit-apit sa ubos gamay no. Mato di Joey Baclayon, aduna sila'y 5 milyones pesos nga gigahin alang sa tanan nga mga mag-uuma nga naapektuhan ilabi na sa ilang kahayupan. Kini gigahin niya to pang tuig 2014 og dili sopak sa eleksyon ban ang pag-apod-apod ini ngadto sa mga mag-uuma. Usa ka matang sa fertilizer ang ila usab nga gipanghatag aron makalahutay ang mga tanom sa ting-init bisan og gamay lang ang tubig nga madawat nini. Mga fertilizers po somehow apulya fertilizer nga diin makatabang po sa tong tanom bisan og gamay ra siya nga og tubig nga kinahanglan.
ang grabing naapektuhan nga mga mag-uuma sa barangay Pungol Sibugay, Busay ug Babag. Mipahimangno si Baclayon sa tanan nga mga mag-uuma sa pagbutang og laya nga sagbot sa punuan sa ilang tanom aron sa pagpabili nining kabugnaw og dili daling mawala ang paghunob sa tubig bisan naglagiting ang kainit. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Gihimakak ni Cebu Governor Junjun Davide nga nangumisyon sila sa giingong 1 million nga tseke nga gihatag nila sa matag barangay. Iyang gimando ang pag-imbestigar sa mga alegasyon. Ang detalye sa report ni Jinky Rosit. Ipaimbestigar ni Cebu Provincial Governor Hilario Junjun Davide III ang alegasyon nga dunay mga opisyal nga nangumisyon sa tseke nga gihatag nila ngadto sa mga barangay. Gikataho nga nanghatag og tag 1 milyon ka pesos ang Kapitolyo ngadto sa mga barangay sa 3rd District isip kabahin sa programa nga gasa sa kabarangayan. Apan sumala sa mga alegasyon, 250,000 pesos lang ang pwede nilang gamiton samtang ang 750,000 ipahatag ngadto kang Governor Junjun Davide. Gimanduan ng mga barangay officials sa pag-fill up sa usa ka accomplishment report nga maglista sa mga tao nga nakapanilhig ug nakapanglimpyo sa mga kanal aron isuporta sa liquidation. Si Davide hugot nga mihimakak sa maong alegasyon. I don't know where that idea came from, no? That's absolutely false. I deny that, no? Nga nung utang payo pag nangumisyon ng Kapitolyo para guna sa mga barangay. Gihagit sa gobernador sa Sugbo ang mga barangay officials nga isumbong kaniya ang pangalan sa duha ka opisyal nga maoy nang hatag kanila sa tseke. Iyang gipasalig nga ubos sa iyang administrasyon dili matud pa mahitabo nga mogamit siya og pondo sa Kapitolyo labi pa sa iyang pagpangampanya. We have a concept paper for that kanang gasa sa barangay, and that's really meant for sanitation and for mga pagpangayo sa mga barangay. These are also requests from the barangays nga concerned, no? So right now, as soon as I saw the news, ang na ipa-imbestiga na ito kung kinsa nang nangumisyon. Kung palita tinuod na, then heads will roll, no? Tinuod na. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Senator Ralph Recto mibisita sa buhatan sa Provincial Chairman sa Liberal Party nga si Governor Junjun Davide sa iyang buhatan kaganiha. Susama sa ubang mga kandidato nga nakasinati sa grabing traffic karon sa syudad sa Mandawi ug Lapu-Lapu, nagtinguha sab karon ang re-electionist nga si Senator Ralph Recto nga sulbaro niya ang problema sa traffic sa Metro Cebu. Iyang gipaybaw nga tinguha sab niya nga dunay dugang circumferential road, rapid bus transit system, MRT Cebu, third bridge in Metro Cebu ug 150 million feasibility study kabahin sa Road Network Master Plan alang sa 13 ka mga lungsod ug syudad gikan sa Karkar paingon sa Danao. You need more roads, more bridges. Your population is going to get bigger. The Philippines today is 100 million. By 2022, the Philippines will be 115 million. Where are you going to put all these people? 15 million divided by 4. Agriculture Office sa Mandawi City nag-apod-apod og kapunduhan og tubig niadtong adunay mga pananom ug mga binuhi nga mga kahayupan. Apektado ang dakbayan sa pagnihit sa supply sa tubig ug sa kanihit sa uwan. Kini gi-aksyonan ni Ryan Sorote. Nanghatag og mga baril ang Mandawi City Agriculture Office aron pag-abag sa mga nananom ug nagbuhi og mga hayupan. Pinilang inagitagaan og baril ug mag-agad sa epekto sa kainit sa panahon sa ilang mga binuhi ug pananom. Moabot og 100 million pesos ang kanidad sa mga nadaot nga pananom sa syudad. Naobserbahan usab ang pagniwang sa mga baka sa syudad tungod sa kainit. Ni daw-daw na mga baka tungod sa pagkaway forest gases, no, or kumpay na kwan. Tambag sa city agriculturist, di ibaligya ang mga ngiwang nga mga baka kay barato kini sa merkado. Naiusagatos ka mga baka ang gimonitor ang Mandawi City agriculturist. Sa Carbon Public Market na usab manguha og pagkaon sa mga hayupan ang mga taga Mandawi City aron makadaginot. Giulagway nga minimal ra ang epekto sa kainit sa panahon sa livestock o mga pananom sa syudad. Apan, di kini angay kakumpiyansaan. Wanay mga agricultural areas ang dakbayan sa Mandawi nga sagad punog mga pabrika og dagkong mga kumpanya. Wala magitay commercial dire nga dagko kayong farm nga gitamnan og mga vegetables, no.
backyard level lang for self-sufficiency. Hinoon gibantayan sa syudad ang posibleng nga dungang pagkamatay sa mga manok tungod sa kainit. Pebrero ug Marso sa miaging tuig, daghang mga manok sa syudad ang namatay tungod sa heat stroke. Kinahanglan usab i-decongest o palogan ang mga tangkal sa mga hayupan aron kalikayan ang makamatay nga heat stroke. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Gila na sa COMELEC, PNP ug AFP ang mga lugar din sa Central Visayas na walay linya sa kuryente ang polling precincts sa piniliay karong sunod buwan. Si Ray Pasaporte sa report. Sa panagtigom karong buntag tali sa COMELEC, PNP, AFP, NTC ug Tugo, gipasalig sa COMELEC nga ila nang masolusyonan ang mga lugar nga walay linya sa kuryente karong eleksyon. Plano nila nga mopalit og generator nga mo'y gamiton ni ining mga lugara. Sa 22 ka lugar nga way kuryente atol sa eleksyon kasagaran ni ini nahimutang sa isla. 14 sa lalawigan sa Bohol, 5 sa Cebu Province ug 3 sa Lapu-Lapu City. Hiningi ko yung listing ngayon ng PNP, email nila sa akin, then I will make the necessary representation with the Administrative Service Department to allocate to us generators, pero no assurance sheet kung mayroon. Bisan og way generator set, igo na ang mga battery sa vote counting machines nga mao'y gamitong alternatibo panahon sa brownout. Ang generator mao'y himuong backup sa higayong di namugana ang baterya. Doon na mga tao sa COMELEC ang misusi sa sitwasyon sa mga lugar. Ang NTC nakig-alayo na sa mga telcos alang sa klarong signal nga kinahanglanon sa pag-transmit sa mga resulta. Ang NTC, at the same time, natay organize nga task force sa halalan nga mao'y mag-closely coordinate sa tuang mga telcos. Labi na gyud sa ilahang mga technical people. So kung naay problema sa ilahang facilities, they will immediately give priority to restore it. Karong katapusan gikatakdang mga bot na ang eleksyon para Pernalia. Busag gisgutan na sab ang seguridad alang ni ini. Doon na nay warehouse ang COMELEC sa Subo, Bohol ug Negros Oriental nga mao'y taguan sa mga election materials. Ngayon, ang contingency planning pa rin ngayon on the security on the distribution. Pero pagdating sa polling center, settled na ho natin yan na meron ho tayong PNP officers at saka AFP officer na naka-assign in every polling centers. And we will see to it that this deployed security personnel will be there from the start up to the finish by the time nga ibalik na sila. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Gipahibalo sa MCWD nga magrasyon na sila sa pagsupply sa tubig human nang hubas ang mga tinubdan sa ilang tubig. Kini giaksyonan ni Edwin Cañete. Adunay dakong pagkunod sa supply sa tubig dinhi sa Sugbo sugod kagahapong adlaw kun itandi niadtong adlawng Lunes. Ang tigpamaba sa Metro Cebu Water District nga si Charmaine Rodriguez nagkanayon nga gumikan sa pagkahurot na sa tubig nga gikan sa Buisan Dam, gamay na lang usab ang ilang makuha gikan sa Haklupan Dam. Ang Haklupan facility sa Talisay matawag na to nga ang tubig nga atong nasaw didto since July nung atong gipangandam sa atong gipaabot nga El Nino phenomenon ato na jung gisugod og distribute. So in effect wala na tay reserve. So sa pagnihit sa ilang supply, apektado na ang supply sa tubig sa 5 ka lugar sa Talisay City. Labing apektado ang mga barangay sa Dakbayan sa Sugbo. 3 usab ka barangay apektado sa Lapu-Lapu, samtang apektado usab ang supply nila sa Liloan. Mato ni Rodriguez nga dili malikayan nga adunay daghang lugar nga makasinati og water interruption. Expected bang gyud ni nato during an El Nino year musaka gyud ni ato ang complaints for low pressure to no water muna nga nag-issue gyud ta og water advisory, water supply advisory sa atong tanan consumers nga affected. Kining mga empleyado sa MCWD walay nahimo kundi ang pagpanglimpyo na lang sa dam aron limpyo sa panahon sa ting-uwan. Limpyo ang yang kuan bitaw kaning yang dagat to sa kuan para magtubigan na siya dali ra tubig mo kuan sa ubos dali makaabsorb. Oo, kasuyop kay nakuha man niya kanang hugaw bitaw atong kubgobal. So ang inyong pagpanglimpyo karon inyong gipangandam para sa ting-uwan. Para sa ting-uwan para
Alas 5 sa buntag, hangtod na alas 10, mo trabaho o mo balik usab sila sa pagpanglimpyo, gikan sa alas 3 hangtod na sa alas 5 sa hapon, aron malikayan ang kainit sa adlaw. Ang pagpanglimpyo sa Haklupan Dam mo gihimo karon sa mga tinugyanan sa Metro Cebu Water District aron sa gayon limpyo ang dam sa gayon nga maabot ang ting-uwan. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Wala pa'y nadawat nga desisyon ang lokal nga buhatan sa COMELEC sa gimando nga perpetual disqualification sa nagpari-elect nga congressman sa South District sa Sugbo. Matud ni COMELEC Regional Director Attorney Nick Mendros, ang COMELEC sa kauluhan mao ang modesisyon alang sa pagpatuman sa gimando sa ombudsman. Ang ombudsman mipahamtang og silot nga sa perpetual disqualification sa paghupot sa bisan unsang katungdanan sa gobyerno kang Congressman Bebot Abellanosa. Si Abellanosa nga konsehal kaniadto sa Dakbayan napalgan sa ombudsman nga sad-an sa iyang pagkalambigit sa pagpili sa mga scholars sa Dakbayan sa Sugbo nga gipa-eskwela rasab niya didto sa iyang eskwelahan. Sa Omnibus Election Code, meron ho tayong ban on the implementation of suspension on elected provincial, municipal, city, and barangay officers. Pag congressman ho, wala ho tayong jurisdiction. Mga nagmaneho sa sakyanan gitambagan nga dili angay mahadlok moagi sa First Bridge. Matud sa nagdumala sa traffic sa Taytayan, magianra gihapon ang duha ka lane bisan giayo ang Taytayan. Kini aksyonan ni Ryan Sorote. Abli ang duha ka lane sa First Mactan Bridge sulod sa 5 ka buwan nga pag-ayo ini. Sirhan lang ang usa ka lane paingon sa upon gikan sa alas 9 hangtod sa alas 6 sa buntag. Naobserbaran sa Traffic Enforcement Management Agency of Mandawi nga nahadlok ang mga motorista pag-agi sa First Mactan Bridge. Miresulta kini sa pagdoble sa bulog sa masakinan nga moagi sa Second Mactan Bridge. Matod sa team og Department of Public Works and Highways, wa sila magkuwang sa pagpahibaw o pagbutag og mga advisories palibot sa giayong Taytayan. Maintain their usual na mga travel habits or kanang ilang routine. Dili ginala usbon antahin og ang ilang route. Kag once ilang ang usbon, auto hitabo. Kagahapon, grabe nga ka-traffic ang nasinati sa Mandawi tungod sa kadaghan sa masakinan sa highway. Nakatampo sa pagkalibog sa mga motorista ang ipatuman nga no left turn scheme sa Mandawi City. Di na maka-left turn ang mga sakinan gikan sa Lapu-Lapu ngadto sa Dan Burgos. Diretso na sab ang mga sakinan gikan sa Kansaga paingon sa Dan Plaridel. Nagtuusab ang mga motorista nga one lane ra ang abli sa First Bridge human gisirad-an kini niadtong Domingo human maguba ang scraper nga nagkubkob sa karaan nga asfalto. So, di ba ni-advise ko na just maintain the kanang usual na traffic atong gikuan. Pero ikaw paninuhaan lang na the following morning wa na ginadiha na na-remove ko katong equipment nga nabili kay Sunday sa mga 10 p.m. So by Monday morning balik na sa two-way ang bridge. Normal yapon. Oh, normal. On schedule usab ang pag-ayo sa First Bridge gawas sa pagkaberya sa scraper nga naayo ra usab. Nahuman na og tangtang ang daan nga asfalto sa lane paingon sa upon. Isunod na ang pag-waterproof sa deck slab nga gipalig-on gamit ang carbon fiber o sa kateknolohiya nga gikan sa Japan o gisiguro nga mopaligon sa First Bridge. Ang kanang carbon fiber ang i-apply murag maka-attain na siya ba sa strength required sa bridge. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Paukat to ang mga balita sa Aksyon Bisaya, ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdong nga opinyon o konkretong solusyon, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, Kay di lang kutob sa balita, aksyon!